Hashtag Lagbara 3, second battle of the night, Marshall Bonifacio versus Climax Pagbakalado. Yeah! Dahil salamat na Zultus Lubuwa sa itong ganyo ni Musikong Turbo Hectic, ni Boss Mayon, Secure Clothing sa akong shirt, Reality, Open Side, and Tiger Beer. Dahil salamat ninyo sa sponsor na mo. DJ for the night, DJ Daiho! Daiho! So, kani nga battle, 5 minutes din, isa na round. Judges, ka mo na bala. Sa akong wala, give it up, Marshall Bonifacio! Shout out, belated happy birthday! Give it up, Climax! Yeah! Nagsabot na sila, Climax una, 5 minutes. Yo, minute na tanan! Pusa ka round! 5 minutes para ni Climax, let's go! Yo! Wala, 5 minutes game! Fuck Marshall, dyan na inyo, kumusta? Kaya tag-trip sawa mo sila nga. Kahibaw ko mo lugar, saktos landing akong tira. Kabuang TV komersyal, wag mo'y palag sa kong salida, maong murarakop ni Butar. Presidente akong giuna, kay wak ko'y pake sa Marshalls. Main event ko rong gabiuna, unya unsa. Mureklamo ka, ano nga ko'y gihatag ni mga kontra. Ang inuon sad sakto ka, may pagsiloko na lang unta, kay naamoy pagkapariha, kay bawa kagunsa. Pariha mong diangay paduwao na ning aliga. Pero speaking of loko, sa pagka-performer mo related labi na sa accent of books, sakto mo rasad kag si loko kay naa kay innocent looks. Seryoso, ako'y gikan sa pagkapilde, pero perming mo balik sa eksena. Karon naa na sa dinhimong kiningkontra nga gihatag, eksena, utaw gana ko bluser, pero bisag kinsa kaya na ako nga ihawon. Kung pagtanaw niya na ako murag poster, kung na-event ako'y unang pangitaon, yan sa, insab ka. Ikaw tong fucking best import mo, ingo ni Budiba. Pwes na ako maghatag og labad sa ulo ning import rong gabi una. Calvin Abueva, ha? Yata. Calvin Abueva, mga palabisal. Aksyon na may kapulaan por bida. Maparapolo, manuflip top, sige, ragag pabida. Pero lately sa gunso niyang pilde, tako imong pangutana, asa dapit ka nagkuwang, asa dapit nagka-problema, pakyawa kay pagkuwang siyal, nasobrahan na ka, o nanubra imong ambog, sayang ang skills kay galabi ang kagara, noong sa break it down episode, ikaw ang naguba, imong image, murag sibir na. Wa mo ka guess, ikong kuguba, kaya kung damage, severe na. Shit! Kay bitch na ka ni bossing, kay ihatag pirmi imong kursonada. Ka-style ni mo si Eugene, kay imong kamot panggera, dugay na mo nga proven. Katungang asul, gihimo ni mong pulawa, ka na kontento ko sa kaute, nagpatabang baka duwa. Sakto, import bili ay kailangan tabangan para makuha. Pero pasensya na kabay, wami nang inahanglan ng import dire. Maharlika ni nga dula nyo sa. Okay, panghambog pa dudong. Isa buhay champaya ka. Intense level nga way makatupong. Battle of the year pa, di ba maunay pirmi ni mong kulong. Hala, sige tunla, mga gago na ko di gyapon mo kapugong. Ako pinaka-juice nun nga hayop sa gubat. Ako si Simba! Simba. Ngayon sa amin yung gibilib ba na ni Marshall ba? Pa-importante mga kinidiri. Mga metaphors o reference niyang gamit kawa na tumailhi. Giata yung maura man din na, gago daog na kudaan. Kay murara kag si plong-plong, di ko ni mo ganahan o. Mamalagi ni-react ng mga ganahan. Plong-plong, di ganahan, kailangan ko pa bang balikan? Natural, di mo kay laato, kay amo tong silita. Yawa! Wala! Yo, kaysa ha? Oo na diha, dali kayo mo ilaro na ni God at sikat niya, grabe pa ka wise. Mutuo na yun mo, bisag klaro kang sipyat kung tarungon dyan o ga-analyze.
Panyagmingon ni Clara sa iro, kulor puti niyang panganay si Kabang. Yaw, nagmingon ni Clara sa iro, kulor puti niyang panganay si Kabang. Mingon mo, hala ka nice. Ha? Mao na diha, kaya sa akong mata ng lawom ng mga bara, pero ang punto baliko. Basta ako, ang masulti akong punto nga diretsyo sa resulta, wa na ako'y pakido, kaya akong punto, murag prime ni Ray Allen. Delikado kong mangigo, igo. Sa di na kailangan mangukay sa internet ang ebidensya, parehas sa gibuhat ni Invictus ug tas aron ingnon nga akong lines lawom na. Ug tabunan din akong bagong anggas imong patayng lawas, di ba maoray resulta. Mas lawom pa. Kaya di ba giduaan mo si GI sa una sa 60 seconds, kaya gibaw kang ma-overtime siya permiso daog ka. Ug nakigduwa og dinhi, nakigduwa ang dominate og Rinzauro sa 90 seconds. Kaya gibaw ang ma-overtime sila permiso daog ka. Ug karon ako kagihatag, gibaw ka sa lines to liners ra. Kung nakigduwa ka na nako sa 5 minutes kayo sa kinagtuo ka mo daog ka. Real talk mo na move ni mo nga grabe ka binubok. Kay mura na kag 38 nga caliber kaysa isa ka round, 6 shots na pinakataas ni mong mahimo. Ha? Kay mo set up og 8 lines. Una bira, nagtuo kag sika. Ya ang punchline pero may ganem, flip boy kadaghan ba nimo kaila. Ang resulta pero may boring tanang battle ni Mus Manila. Ang sarap battle siya, dapat ni mo quit na. Kay bisag ang skill provincial, ma-hate ka. Kay imong skills pang provincial rate ra. Ha? Pang provincial rate ra mo sige Mr. Buhat Bangko. Selfie bars pa to mo na imong ganahan paminaon. Natural ra nang magbuhat bangko pero ayo palabi agaw kay ikaw kung magbuhat bangko para sa imong pangan. Ako para ihapos sa imong naong. Kung ayaw ko ginang sikat ka. Kay sarap battle, di nabasihan mo kung saan ka dedicated, migo. Salamat sa battle, karoning na kung naba ko'y lines nga gamit nga, di related, di mo. Eh di ba last? Ni battle na kuno siya flip top, una siya nakasod, ug Rapolo. Ako nag-flip top, pero naabtan na tikas Rapolo. Time! Anyway, 1 round, 5 minutes para ni Marshall Bonifacio. Yo, paminaw mo! Huwag magsapas, Luyo! Hoy! Gay. Oh, maglangas sa tabi! Gusto kong mubattle sa Rapolo once a year. Kung mauna niya akong promise. Bro, promise is meant to be broken. Buwak di automatic. Taas na daw sa uglupad. Pero sa akong pulong nagpanik. Parang misakay o eroplano unya na ay nag-Arabic ang Rapolo balay. Ang Rapolo, misangko na sa Alcuba ang iyang skill maong nagbinagsik. Pero taas pa ana ang room for improvement. Og dili na atik. Minaog kog level. Para diri lang manghagis wala sa kusina para magluto na sa basement para mag-practice. Daghang kiligon nga makulatahan ka. Ang tema sa akong pagbalik, Karinyo brutal putang ina. Nay malamian sa akong pasakit. Dili boring akong suwat. Kadalin niya na ako classic, mo patay ni o climax, bisan dili anti-climactic. Ikulpaan na ka. Maklaro sa imong ice, Brad. Na ibuto-buto ang imong dughan. Kinsa ka si Cyrax. Say goodbye to the world, karong ila kong gibayran kay mabuya na ka for a price, mura Chris Dilano ang ice rocks. Di makatabang imong suwat, isa unsaon, di makatabang imong suwat, ewak ang imong rhymes, Brad. Solid versus sawak, mo ni classic na style clash. Mataas pa lang gani, patkin ko na ning climax. Pag-aksog saka, hatsa, pag-climb, axe! Ganahan mo ginanto! Mao day nga piling maayo ning tamuho. Ay mo suporta na imong mga linya nga pampugo. Kung musulat ay persa, sa estilo ni mo boss. Amo ni persado, mong material pinugos. Wakay lami sa live may pag mabattle ta sa Skyflex. Daghan kong nakita nga bangag. Mura pag Skyflex. Wow! Yawa! Pag suwat ni mo at tumawa ka nagdali. Imong suwat, murag Skyflex, daling madog mo, kway lami! Daling madog mo, kway lami! Pag-abot sa suwat, di na kinahanglang komplikado. Ang Skyflex may himong symbol kay makabusog na og tao, plain and simple. Inali ka mo punchline, no? Di ka dapat magkumpiyansa.
kung ako na ang muduwa. Tanawin mo lang kay Chansa, na ako, duwa. Dawa! Di ba inananggi mo? Di na kinahanglang balik-balikon para double entendre ang makuha. Timan sa kong 45, duwa ka MC ang nalubong sa yuta. Maong karong orasa pang nakamurag mga suga sa Earth Day. Bago pa gani buok na murag na iyutan sa first date. Grabe ka tanga kumusuwat og mga verse lane. Isa ka round puro wordplay. Unsa na wordscapes? Bali-bali. Usumubali og mga pulong. Bali-bali pa og bungga. Ultimate fanboy kanimot. Bali-bali og istorya. Bali-bali kas advance. Bali-bali pa og unsa. Bali-bali ra kag pulong. Ako bali-bali na rin kontra. Delikado kay Gutom. Imo gitong katikon. Ang tata gali kakara na bisan pa og lamingon. Nakay kutsilyo, di na palumpalingon kaya sa battle ninyong Alex imong gidunggap imong kaugalingon. Kay ana ka nga kung moingon siya nga gapasuwat ka kang Makata na say this about sa naga, pilbi sa diretso. Kunya kung mogamit sa gasgas o mga himo-himo ang anggulo, mawad ang respeto. Pero imong gidis ang iyang pagkaampon, ang iyang gapasuwat kang fangsub monsito. Kaya ta animal original na tong amigo. Di ba? Tanan nimo gigamit, dugay lang gisuka. Sayop nga anggulo pagtira ang bala mi banda sa imuha. Pues, sayop nga anggulo pagtira ang bala mi banda sa imuha. Pues, murag alas 3 na sa hapon kung ako ay mong katabo kaysa akong right angle, hinahanglan ka mag-ampo. Kaya, shit. Kaya walay sabol nga gasgas ka ang gulo o chismis ang akong pasakit bay. Sutukin ni sa drug den. Pag ako'y makakita bangag do, way makalikay. Kaya, mga angles sa akong Invictus, murag sa kinan nga na hydraulics. Sa lubak-lubak biagi kay, nagtuo mo nga na ay sayad pero wala di ay. Kay Boko, wa ninyo nabantayan nga inana daw kasi. Mas katimanan pa ninyo ang selfie bars. Pero ang kamatuoran ninyong namis nga kumuhisgot tos ka o galingon, ang kontrarasad na kong gidis, Cesar Montano ni ko mag-selfie. Na ko ikapakita nga bitch! Ikaw, o ang imong mga kasabay, hilig banguwat, ugman ang battle, karon ka magsuwat. Kung saan ni magsumbag kung di ka kabaw manghunat, pag-o pa ka tubo na nga dugta ng ugat. Di ba inana inyong galawan? Unya kung inyong mga bat, masuko na magdayon kung inyong mga battle sa katawan. Unya kung si tahon nimong pagawak, ani mga tampalasan inyong naka-respeto po doy. Kung mga batasan. Fuck you mga respeto warriors. Fuck you mga respeto warriors. Kamo ang mga piste. Respeto dito, respeto dire. Respeto halasigi, wa mo'y makuha na ako. Wa ko'y pake. Fuck this me, mati ko mo respeto sa pagkatao. Dili sa pagka-MC. Dili sa pagka-MC. Kay, kaning klase nga rapper, ang labing bugo. Huyang pagkahimo, ang pundasyon ani hugno ako. Makipagpatay sa oportunidad. Kada battle makibugno, dilang paningkamot isaligan. Asta paning kumo. Maong pag-climb up, daling ma-hijack. Kay pang-aspirant na mo. Walay match sa high rank kay pang-titan na ko. O congrats, may bawal na sa tanan nga si Climax ka bro, pero sa imong karir, ang climax ako. Time! Judges, Galing. Isay mo, Alex. Isay mo, Alex. Ito ka? Ano ka? Judge ka. Judge ka, Black. Judge ka.
Pantay ang dua. Yo, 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 yo! Paning kumu. Yo! Yo, yo! Apollo laglag para tres. Semis. Second final of the night. Marshall Bonifacio versus Climax. Papagano balik. 5 minutes. Dahil salamat guys sa atong venue ko na Sultus Lubuwa sa mga sponsors na to. Dahil salamat Tiger Beer, Turbo Hectech, Open Side, Secure Clothing, Reality. Kung saan natin ay tanan karon, papagay nyo magalingon. Talaga makakul nga nandiyan doon makakul nga na-cancel kay sakit sila. Depression mga bay. Yo! Second round of the night! Marshall Bonifacio versus Climax. Judges decision 5-0! Marshall Bonifacio! Oh, kinig din na may birthday ni Climax.